Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug gutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat Kapitulo 10, versikulo 44 hangtod sa 48. Ang giingon diri, samtang ginalitok pa ni Pedro kining maong mga pulong, ang balaang espiritu mikunsad sa tanang mga namati sa iyang mensahe. Ang tanang mga tinuli nga mga magtutuo nga mikuyog kang Pedro nahibulong tungod kay ang gasa sa balaang espiritu gibubo man usab ngadto sa mga hintil. Tungod kay napamatian nila sila nga nagpanglitok og nagkalain-laing pinulungan nga nagabayaw sa Ginoo. Ug si Pedro mitubag, tinuod gayod nga walay makabalibad niining mga tawhana nga mabautismuhan pinaagi sa tubig. Sila nga nakadawat usab sa balaang espiritu sama kanato, di ba? Ug gimanduan sila ni Pedro nga mabautismuhan sa ngalan ni Hesukristo. Ug mihangyo sila kaniya nga magpabilin pa sulod sa pipila ka adlaw. Atong nakatuna ni adtong miaging semana nga ang gilangkuban sa pagmantala sa ebanghelyo ang tibuok kalibutan, tungod kay ang Dios walay pinalabi. Mao kadto ang gipasabot ni Pedro didto sa panimalay ni Cornelius, nga iya lang pong gikutlo gikan sa giingon ni Moises sa basahon sa Deuteronomy, nga ang Dios walay pinalabi. Nagpamatuod kini mga kahigalaan nga ang kaluwasan dili lamang alang sa mga Hudiyo, kundili alang usab sa mga hintil nga maghinulsol sa ilang sala ug musalig sa grasya ni Kristo alang sa kaluwasan. Ato usab nga nakatunan nga ang tumong sa ebanghelyo mao ang kalinaw sa Dios. Pinaagi kang Kristo nga mabatunan sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Nagpasabot kini nga walay kalinaw alang sa mga katawhan nga wala kang Kristo. The Bible says, "There is no peace, says the Lord, for the wicked." Matud pa ni Propeta Isaias. Nasayran usab nato ni adtong miaging semana nga ang unod sa ebanghelyo mao ang sumusunod. Una, ang tanang gibuhat ni Kristo ni adtong mianhi siya sa kalibutan. Ikaduha, ang kamatayon ni Kristo. Ikatulo, ang pagkabanhaw ni Kristo. Ikaupat, ang pagka-Diyos ni Kristo. Ug ikalima, ang grasya ni Kristo nga naghatag og kaluwasan sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Well, ning takna sa kahaponon, ato pagayong palapdon ang pagpasabot
mahitungod sa gilangkuban sa pagwali sa ebanghelyo nga mao ang tanang katawhan sa kalibutan ug dili lamang ang mga Hudiyo. Well, adunay duha ka bahin ang atong pagtuon. Una, ang completion o natapos na nga inaugurasyon sa ebanghelyo. Ikaduha, ang musunod nga buluhaton human makabig ang usa ka tawo kang Kristo. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan, gipasidunggan namo ang imong ngalan. Nagtuo kami sa gahom sa imong pulong nga dili kini mobalik kanimo nga walay kapuslanan. Among gipangayo ang bunga sa pagmantala niini ning takna sa kahaponon sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, ang natapos na nga inaugurasyon sa ebanghelyo. Ang tibuok nga mensahe sa ebanghelyo nga bag-uhay pa lang nga nadunggan sa mga katawhan nga nagtigom didto sa Pinoy-ana ni Cornelius, gikan sa mga ngabil ni Pedro, wala milabay nga walay kapuslanan. Ug isip pagpamatuod nga ila gayong gidawat ang mensahe sa ebanghelyo ug nga ilang gibutang ang ilang pagsalig kang Hesukristo isip ilang bugto nga Dios ug manluluwas, ang balaang espiritu matud pa sa atong teksto mikunsad ngadto kanila. Niini nga pamaagi, mga kahigalaan, gipakita sa Dios nga madawat usab sa mga hintil ang susamang mga pribilehiyo nga madawat sa mga Hudiyo ug nga madawat usab nila ang kaluwasan sa susamang paagi nga nadawat kini sa mga Hudiyo, sumala sa nahasulat sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 4. Gideklarar sa Dios karon pinaagi sa bag-ong milagro. Unsa man tong milagro ha? Katong pagkunsad sa balaang espiritu sa mga hintil. Gideklarar sa Dios pinaagi ni adtong milagruha nga ang mensahe sa ebanghelyo parihong gitanyag niya ngadto sa mga Hudiyo ug mga hintil. Ug ang pagkunsad sa balaang espiritu ngadto kanila usa ka dayag nga silyo nga tinawag di ay usab sa Dios ang mga hintil. Dili lang ang mga Hudiyo, kundili ang mga hintil usab. Ngano man, tungod kay kung dili pa sila tinawag, dili unta ibubo sa Dios ngadto kanila ang balaang espiritu, susama sa pagbubo niya sa balaang espiritu ngadto sa mga Hudiyo nga magtutuo kang Kristo sa Buhat Kapitulo 2. Atong basahon pag-usab ang bersikulo 45. Ang giingon dire, ang tanang mga tinuli nga mga magtutuo, but pasabot, ang tanang mga Hudiyo, tungod kay ang mga Hudiyo lamang ang mga tinuli. Ang tanang mga tinuli nga mga magtutuo, nga mikuyog kang Pedro, nahibulong, tungod kay ang gasa sa balaang espiritu, gibubo man usab ngadto sa mga hintil. So nahibulong sila. Ang pagbubo sa balaang espiritu ug mga gasa ngadto sa mga hintil, kinahanglang mupahilom na sa tanang mga mapahitason nga pagbati nga posible pang anaa sa mga Hudiyo nga magtutuo ni adtong panahuna nga sila lang ang pinili nga kaliwat sa Ginoo ug wala nay lain. Well, kung atong i-fast forward ang mga panghitabo, mga kahigalaan, didto sa Council of Jerusalem sa chapter 15, gi-recall ni Pedro ang nahitabo sa panimalay ni Cornelius isip pagpamatuod nga ang pader nga nag-ulang sa mga Hudiyo ug mga hintil gipukan na o gipahagba na sa Ginoo. Ang pagkunsad sa balaang espiritu sa mga hintil usa ka pagpamatuod usab nga ang mga magtutuo lamang ni Kristo ang makadawat sa balaang espiritu. Wala kini madawat sa bisan kinsa na lang nga mga Hudiyo o bisan kinsa na lang nga mga hintil, kundili sa mga magtutuo lamang, whether Hudiyo or hintil. So dili na ikatingala kung nganong
nahibulong kaayo ang mga Hudiyo nga kauban ni Pedro ni adtong tungura, ni adtong nasaksihan nila nga ang balaang espiritu mikunsad usab ngadto sa mga hintil. Abi nila og alang lang to sa mga Hudiyo. Apil man po di ay ang mga hintil. Sa basahon sa Genesis, sa karaang tugon, niadtong nakigsaad ang Dios kang Abraham, misaad siya nga pinaagi sa binhi ni Abraham, si Jesus kini, mapanalanginan ang tibuok kalibutan. So, sa Genesis palang daan, mga kahigalaan, gipadayag na sa Ginoo nga dili lamang ang mga Hudiyo ang mahaapil sa plano sa Ginoo sa kaluwasan, kundili tibuok kalibutan gayod. Hinumdumi ninyo ang nahitabo human sa dakong baha sa panahon ni Noe. Pagkahubas sa baha, mikanaog gikan sa arka si Noe, ang iyang asawa, ug ang tulo niya ka mga anak, kauban ang ilang mga asawa. Ang ngalan sa tulo ka mga anak ni Noe, sila Ham, Shem ug Japhet. Gikan kanilang tulo, mikuyanap ang tanang mga katawhan sa kalibutan. Karon kung atong tan-awon ang pagkakabig ni Cornelius, mao kadto ang ikatulo nga higayon sa pinasahi nga pagkakabig sa libro sa mga buhat or naka-record sa libro sa mga buhat. Kadtong tulo nga mga sugilanon sa pagkakabig nagarepresentar sa tulo ka mga anak ni Noe, nga mao ang gigikanan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan human ang dakong baha. Una, nakabig ang Ethiopiano nga eunuko, nagrepresentar sa mga katawhan ni Ham. Ikaduha, si Pablo nakabig, nagrepresentar si Pablo sa kaliwat ni Shem. Ug ikatulo, si Cornelius, nagrepresentar sa mga kaliwat ni Japhet. So kung ato gayong hunahunaon, mga kahigalaan, ang pagkakabig ni Cornelius mao ang katapusang inaugurasyon sa mga pagwali sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan, because the people of the world are represented by the three sons of Noah. Mga kahigalaan, makalipay kayong hunahunaon nga apil di ay kita nga mga hintil sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Giula ni Kristo ang iyang hamili nga dugo, dili lamang alang sa mga Hudiyo, kundili alang usab sa tanang katawhan nga nagsalig kaniya, mahudiyo man o mahintil, maamerikano man o ma-Inchik o ma-Pilipino. Ang pangutana, nganong kinahanglan pa man nga mag-anto si Jesus, magpaaga sa iyang dugo, ug mamatay didto sa cross? Gitubag kini sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 22, ang giingon dire, kung walay pag-aga sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Mao nga higala kung nabugatan ikaw sa imong sala, saligi ang dugo ni Jesus nga igo na aron makabaton ikaw og kapasayloan sa tanan nimong mga sala. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang automatic nga musunod nga buluhaton human makabig ang usa ka tawo kang Kristo. Usbon ko, ang automatic nga musunod nga buluhaton human makabig ang usa ka tawo kang Kristo. Atong basahon ang bersikulo 47, ang giingon dire, tinuod gayod nga walay makabalibad niining mga tawhana nga mabautismuhan sila pinaagi sa tubig. Sila nga nakadawat usab sa balaang espiritu sama kanato, di ba? Well, akong gihisgutan ganina ang tulo kadakong mga inaugurasyon sa pagwali sa ebanghelyo. Una, ang pagkakabig sa mga Hudiyo sa kapitulo 2, bersikulo 38 hangtod sa 41. Ikaduha, ang pagkakabig sa Ethiopiano nga eunuko sa kapitulo 8, bersikulo 36 hangtod sa 39. Ug ikatulo, ang pagkakabig ni Cornelius sa atong teksto karon sa kapitulo 10, bersikulo 44 hangtod sa 48.
Unsa may common sa tulo ka mga inaugurasyon, mga kahigalaan? Ang common sa ilang tulo mao ang water baptism. Usbon ko, ang common sa ilang tulo mao ang water baptism o pagbautismo pinaagi sa tubig. Sumpay na gayud kaayo ang pagkakabig ngadto kang Hesukristo ug ang water baptism dili gyud sila magbulag o pagbautismo pinaagi sa paglubong sa tubig. Pagkahuman gayud dayon sa pagkakabig sa mga Hudiyo, sa Etiopiano nga eunuko ug ni Cornelius ug sa iyang panimalay, gibautismuhan dayon sila. Ngano man mga higala, kini tungod kay ang bag-ong relasyon tali kang Hesukristo ug sa mga magtotoo, kinahanglang adunay publiko nga pakigsaad. Usbon ko, ang bag-ong relasyon tali kang Hesukristo ug sa magtotoo, kinahanglang adunay publiko nga pakigsaad. Remember ang giingon ni Jesus, kung ikaulaw ninyo ako atubangan sa mga katawhan, ikaulaw ko usab kamo atubangan sa akong amahan. Pareho ra gud na sa duha ka managhigugmaay. Magpakasal sila, atubangan sa daghang mga tawo, ilang ilitok ang ilang mga panumpa ug panaad sa ilang panaghigugmaay. Karon, ingon usab ni ana ang atong relasyon kang Kristo. Dili nato kini ikaulaw. Atubangan sa mga saksi, pinaagi sa pagbautismo sa tubig, atong giproklamar ang atong relasyon sa Dios, pinaagi kang Kristo, ug ang atong pagpailalom sa iyang kabubuton. Ang tawo nga mobalibad sa pagpabautismo, by implication mga kahigalaan, iyang gikaulaw si Kristo nga iyang Dios ug manluluwas. And if that is so, basin og dili gayud siya tinuod nga luwas, nganong wala man siya kasing-kasing nga ang kunon sa publiko ang iyang relasyon kang Kristo. Karon, asa gipiyal ni Kristo ang buluhaton sa pagbautismo or kinsa ang valid nga mobaptize? Ang tubag anaa sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod sa 6. Ang giingon dire, adunay usa ka lawas ug usa ka espiritu, sama ra nga gitawag kamo ngadto sa usa ka paglaom sa inyong pagkatinawag. Usa ka Dios, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo ug amahan sa tanan, nga mao ang labaw sa tanan ug nagdumala sa tanan ug nagauban sa tanan. So una, kining bersikuloha naghisgot nga aduna lamang usa ka lawas, one body. And Ephesians chapter 5 tells us that the church is the body of Christ. Ang iglesia mao ang lawas ni Kristo. So Paul says, one body, one spirit, one Lord, one faith, meaning one gospel, usa lamang ka ebanghelyo, and one baptism. Aron di ay mahimong valid ang atong baptism, kinahanglang buhaton kini pinaagi sa iglesia. Ma-Baptist man, ma-Evangelical man, ma-Methodist man, ma-Presbyterian man, basta tinuod nga iglesia nga nagtudlo sa tinuod nga ebanghelyo. Dili tanang grupo mga kahigalaan ang tinuod nga iglesia. Ang tinuod nga iglesia kadto lamang mga grupo nga nagtudlo nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas, ug nga ang kaluwasan grasya lamang nga madawat nato pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Kinsa lamang ang bautismuhan? Well, kung basahon nato ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 41, ang giingon dire, mao nga ang tanang midawat sa iyang pulong gibautismuhan. Ug niadtong adlaw mga 3,000 ang nadugang kanila. Kinsa lamang ang gibautismuhan? Kadto lamang mga midawat sa mensahe sa ebanghelyo. Kadto lamang tinuod nga mga Kristohanon. Dili di ay ang bautismo ang makapakristohanon sa mga tawo, mga kahigalaan, kundili Kristohano na siya daan, mao nga qualified na siya nga bautismuhan.
atong konsultahon pa ang ubang mga teksto sa Biblia mahitungod niini nga topic. Galacia kapitulo 3 bersikulo 26 hangtod sa 27. Ang giingon diri, tungod kay kamong tanan mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Tungod kay kamo nga gibautismohan ngadto kang Kristo, nagsulob na sa himaya ni Kristo. Well, unsa pa? Kolosas kapitulo 2 bersikulo 12. Ang giingon diri, kaysa pagbautismo kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. So, sumpay gayod kaayo sa bag-ong tugon ang pagtuo kang Kristo ug ang bautismo. Hinaot nga nakita ninyo kini mga kahigalaan. Therefore, dili pwede bautismohan ang tawo nga dili magtotoo, ug dili usab pwede nga adunay magtotoo nga dili bautismohan. Unsa ang pamaagi sa bautismo? Well, klaro kaayo sa atong teksto. Ang pamaagi niini mao ang paglubong sa tibuok lawas sa tubig. Usbon ko, ang pamaagi sa pagbautismo mao ang paglubong sa tibuok lawas sa tubig, dili ang pagwisik-wisik, dili ang pagbubo, kundili ang paglubong. Ang pulo nga bautismo gikan kini sa Griego nga pinulungan nga ang buti pasabot ilubong sa tubig. Atong basahon ang Roma kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 6. Klaro kayo ang gisimboluhan sa water baptism. Mao nga ilubong gayud ang lawas sa tubig. Ang giingon dire, busaon sa may atong ikasulti karon, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron mudugang ang grasya sa Dios? Dili gayud. Busaon saon man nato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbautismo kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbautismo kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawo na kita ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga pagkatawo gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini ug dili na maulipon sa sala. Ang water baptism usab requirement kini sa church membership. Atong basahon ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 41 hangtod sa 42. Ang giingon dire, daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabautismo. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo, sa pagpangaon ug sa mga pagampo. So klaro kaayo nga ang bautismo miresulta sa pagpakigsandurot sa kaubang mga magtotoo sa sulod sa iglesia. Mao nga ang challenge nako sa mga professing Christians. Kamo nga nag-angkon nga luwas na kamo ug mga magtotoo na kamo ni Kristo, mubarog ba kamo alang kang Kristo? Ang kunon ba ninyo nga kamo iya ng mga linuwas at tubangan sa daghang mga saksi? Gikasal na ba kamo kang Kristo? O hangtod karon ikaulaw pa ninyo siya? Diri na makita ang katag karon kung tinuod bagayod kamo nga nakadawat sa grasya sa kaluwasan ug tinuod bagayod nga gibag-o na sa Dios ang inyong kasing-kasing. Obey this biblical mandate of water baptism. Dili kini ang makaluwas kaninyo mga kahigalaan, walay magic ang tubig. Ang dugo lamang ni Kristo ang makahugas sa inyong mga sala. Mao nga salig lamang sa dugo ni Jesus. Dili ang water baptism ang makaluwas, apan ang tanang niluwas
Sumala sa giingon sa Biblia, mupakasal gayod kang Kristo. Manumpa og manaad sa ilang gugma og relasyon kaniya atubangan sa daghang mga saksi. Alang sa mga higala nato nga gustong magpabautismo, siguraduha una ninyo kung tinuod na bagayod kamo nga magtutuo kang Kristo. Kung tinuod kamong magtutuo kang Kristo, pangitaa ang simbahan nga duol sa inyong dapit, ug bisag layo, nga nagbayaw kang Kristo lamang. Express your intention to the pastor for water baptism and church membership. Feel free to text me mga kahigalaan, aron magiyahan mo nako kung unsa ang mga ilhanan sa tinuod nga church. Kay basin og kulto dayon ang inyong mapuntahan na makalilisang kaayo. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.